Karon migsuon ang atong gi-discuss sa last nga mga adlaw, nagsugod sa Juan 1:1 nga naghisgot kini, praise God, sa unsang pamaagi nga ang Dios nakahimo man siya nga makaluwas sa ato o sa unsang paagi nga naluwas sa Dios ang tao nga siya Dios man niya tao man ta. So atong naisgutan sa John 1:1 nga nag-ingon diha nga the word was God. But masabot kining word, or sa John 1:1 kaning word is God ni siya. Unya sa John 1:14, and the word was with God. So kaning pulong kanang igsoon is uban sa Dios, ug and the word became flesh. So ang Dios, ang pulong kuno nahimong, ang word nahimong tao. So ato ni sa nga gisgutan, praise God, sa mga niagi nga panahon. Ug unya ato ipadayon karon pinaagi sa atong programa nga maghatod kanato sa pag tinaw sa pulong sa Ginoo. Praise God. Uway lain ang programang Usisa sa Kamatuoran. Ug unya mopadayon ta mga kaigsunan, praise God, sa atong nasayran nga si Ginoong Jesucristo. Siya gyud ang Dios, no? Sa last nga itong gidiscuss, si Jesus Christ, siya ang Dios. Nahimo, God became, or sa John 1:14, the word was with God, and the word, kining word refer ni siya sa pulong nga gisulti sa John 1:1 nga the word was God. So kaning word was God, John 1:1, in verse 14, the word was with God, and the word became flesh. So kaning pulong igsoon na himong tao. So ato nang gidiscuss unya ato sa nga gihisgutan sa unsang pamaagi, no, nga ang word nahimo mang tao. Unya sigin sa man sad ang word. So ang word ang Dios, ug ang Dios naghimo siya igsoon og tawhanong lawas aron nga iya hatang maluwas. Therefore, mga igsoon, ato sa mga gisgutan ang Genesis 1:27 nga naghisgot kini sa singularity sa atong manluluwas, no? Dili siya refers into a plurality, but refers into a singularity, no? Kay Genesis 1 verse 27, God created man in His. So dili there, kundi ang gigamit, God created man in His. Meaning, magisgot og His, it is refers to a singular, maigsoon, not into a plurality, no? God created man in His own image, so singular. Unya sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 10 nga ang magbubuhat, okay? Kay ang Dios sa Genesis 1:27, siya man ang Dios nga naghimo sa tao. Unya gihimo niya, no? Sa diha nga gihimo sa Dios ang tao, giingon diha sa Genesis 1 verse 27 nga gihimo niya. So ang gigamit niya pasabot singular. Okay? So dili siya kay kung ma-plural pa sa mga kaigsunan is nila. So klaro kay, no? Unya pila man jud ang creator, sumala, no, sa Malakias 2:10 nga adunay usa lamang kaamahan, adunay usa ka Dios nga nagbuhat kanato. So usa ka Dios igsoon ang magbubuhat, dili tulo, dili duha, kundi dili usa. Sumala sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 10. Unya mas maayo igsoon nga ato ni nga ablihan, pero kay na-discuss mga guni sa last natong naging adlaw, pupursita sa last nato nga na-discuss kaning sa Isaias 9:6. Unya ato sa bagyapon ning na-discuss mga kaigsunan pinaagi sa pag-ila nato kung si kinsa man sa Jesus. So maigsuon, sumala sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6, naghisgot na diha mahitungod sa
kana ba ganing gitawag og titulo sa atong Ginoong Hesus kung unsa man ang atong Ginoong Hesukristo. Sa Isaias 9 versikulo 6, a child Jesus is born and his name called the Everlasting Father. So sumala sa mao nga verse, ang kining bata igsuon nga matao ug ang iyang ngalan pagatawgon og Everlasting Father, no? And aside din na igsuon nga tagon sa Everlasting Father, gitawag sa igsuon og ganang Dios nga makagagahom, no? Sa wala pang Everlasting Father, gitawag siya Dios nga makagagahom, and then amahan nga walay katapusan. Muna nga atong na discussed last time nga si Jesus Christ doon na siya kana baga ni bang gitawag og rule niya, or when we say rule, napailain nga termo pwede nang gamiton is king gitawag og title. Ang titulo ni igsuon, praise God, doon na siya yang titulo na siya titulo niya sa pagkaamahan, si Jesus Christ, no? Dili lang igsuon nga amahan nga kana ba ganing naa siya doon na siya kana ganing katapusan, unlike nato, no, nga kita mahimo tang amahan sa dirisyuta once nga naa kay anak, pero atos langit igsoon dili na ta mahimong amahan, magsuo na tang tanan. So dili ta pariha sa kana ba ganing nature sa atong Dios nga ang iyang pagkaamahan dili sa matapos. Sumala sa Isaias 9:6 nga siya amahan nga walay katapusan. Si Jesus Christ, ang bata nga matao, gitagon sa igsoon o amahan nga way katapusan. O niya, usasab diha nga gimit lang katong Dios siya nga makagagahom. So di gid na mawala sa iya ni Ginoong Hesus ang iyang pagka-Dios nga makagagahom o ang iyang pagkaamahan nga walay katapusan. No? So salamat sa Ginoo sa paghatag nato katin-awan pinaagi sa iyahang pulong. Now, karon mga igsuon, ato ang misgutan kaning sunod nga bersikulo, no, sa Colossus chapter 2 verse 9. Okay? Pero before diha, ato sa nga balikan gamay ang Isaiah chapter 9 verse 6 nga naghisgot sa igsuon sa titulo sa atong Ginoong Hesus nga di ba gisgutan siya og amahan nga may katapusan, prinsipe sa pakigdait. Nga mas maayo ato usa nga basahon kini nga mao nga sitas aron atong masayran pagaigsoon, aron atong maklaro, haleluya, ang kanaganing kamatuoran, no, nga naa sa Biblia, mabasa sa Biblia mga kaigsunan. Praise God, atong basahon dinhi pinagi sa libro, no, ni Propeta Isaias diha sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Akong basahon, praise God, nagyon igsoon sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Nagyon diha nga Ecclesiastes naman eh. Praise God. Sa Isaias 9 bersikulo 6, no? Salamat din sa pag-view natay Facebook live viewers, salamat sa paglantaw, no? So sa Isaias maigsoon ato rong matuki atong masayran kung nagpabilin ra ba nga si Jesus Christ anak, still anak ra ba gid siya? Ang anak nga sa Ginoong Hesus dili ba sa mahimo nga tagon sa amahan? So atong sayron din ni karon, or kay ang uban man god possible nga ang ilang una is ang pagka anak ni Jesus Christ never siyang mahimong amahan. Unya kay si Jesus Christ tao man siya, never sab siya nga mahimo siya nga Dios nga makagahom, kay tao ra man siya, no? So masayra nato diri sa support nga mga bersikulo sa Isaias 9 bersikulo 6 mga kaigsunan. Nagingon diha, sumala pa sa sulat ni Propeta Isaias, kay alang kanato ang usa ka bata na tao. So alang daw nato ang usa ka bata na tao, which is nagrefer sa atong Ginoong Hesus. So kaning bata way lain si Ginoong Hesus, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. So kaning connection sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son.
So ang gihatag igsuon katong anak way lain, klaro kayo nga kini si Ginoong Hesus. Okay? So alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. So refer sa atong Ginoong Hesus. Praise God. Unya og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. So kining bata tawgon sa og kahibulungan. Magtatambag. Okay, magtatambag. Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So mga igsoon, klaro kayo ang sitas nga ato ang gisupport sa ato ang natun-an mga igsoon nga ang pagkaanak ni Jesus Christ dili sa impossible nga mahimo sa bisang amahan, no? Kaysa ato nga discuss last nga adlaw is ang pagkaanak ni Ginoong Hesukristo kato namang gong gianak siya tawhanong lawas ba nga gilalang sa Espiritu Santo, mao to say gihimo sa Espiritu Santo og mao gibuntis ni Maria aron iyang igaanak. So maghisgot ta og nagibuntis tawhanong lawas gina siya, never nga ibuntis katong unsa pa nga klase igsoon kundi ang tawhanong lawas mao gi ibuntis ni Maria tungkol si Maria igsoon usa ra man siya ka ordinaryong tao. Muna nga pag anak namin ni Maria igsoon ang gianak ni Maria katong iyang tawhanong tao. Praise God sa Dios. Kay sumala pa sa John 1:14, and the word became flesh. So kaning word nahimo sang tao. Ang tao mao gianak dili ang unsa pa diha igsoon. Hallelujah, tungod kay ang gianak lagi ang gaanak tao di man sa Dios. So ang gianak niya tao. So matawag nato sa igsoon, hallelujah, nga ang pagkatawag igsoon og iyang titulo sa pagkaanak katong tawhanong kahimtang. Pero doon na sab sa lain pang titulo aside sa iyang pagkaanak, gitawag sa anak na sa lain igsoon nga titulo, kining titulo ni igsoon sa pagkaamahan. Okay? Amahan nga walay katapusan. So ang pangutana mo conflict ba ang tubag? No. Ngano man dili siya conflict igsuon basta ato argid nga masabta ng pulong sa Ginoo uban ang pagsabot gikan sa Dios. Ngano man ang John 1:14 kaning word man God ang Dios magud ni. Ug ang word became flesh, nahimong tao ang word nga nag-refer sa Dios o naghimo sa lawas iyang gipabuntis ni Maria og mao gianak ni Maria. So mao tong word Dios to siya og nya naghimo to siya og lawas aron ianak ni Maria igsuon. So klaro kayo no nga ang katong iyang pagka titulo niya sa pagkaanak refer sa tawanong kahimtang ni Maria. Okay? Kay si Maria usaman ka tao o niya so siyempre ang iyang anak tao sab tawanong lawas igsuon. Naprosita siyang pagka-Dios. Sa Isaias igsuon, Isaias 9 versikulo 6, atong ritson og hisgot tungod kay ang atong oras is gamay ra man gud ni. Isaias 9 versikulo 6, dagiyon diha dunay punto atong kuwaon ang duha ka punto sa versikulo 6 igsoon sa kapitulo 9 sa Isaias. Dagiyon igsoon sa Isaias 9 versikulo 6, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. So way lain kining gihatag nga anak nga lalaki refer sa atong Ginoong Hesukristo og sa suportado sab sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So ang Dios tungod sa gugmas Ginoo iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So doon ay gihatag ang Dios ang iyang bugtong anak. Ang gihatag niya bugtong anak katong tawhanong lawas. Tungod siyang gugma. Unsa man purpose aron igsuon nga ilansang ang iyang tawanong kahimtang ngadto sa krus aron ta makabaton ng kalawasan. So mo nay purpose nganong gipakatao niya ang gihatag niya ang iyang bugtong anak. Na mo porsyento igsoon sa unahan refer man to sa iyang tawanong kahimtang ari sabta sa pagka-Dios. Si Jesus Christ confirm igsuon nga siya ang gitawag og kanaganing anak tawanong kahimtang. Sa iya sa mga pagka-Dios maigsoon maklaro nato sa maong bersikulo sa 6 nga gitawag siya diha og gitawag sa igsoon og Dios. Una dunay ako ra i-quote Isaias 9 bersikulo 6,
gitawag sa diha og Dios nga makagagahom. When we say Dios nga makagagahom, refer sa atong Ginoong Hesukristo. So klaro day kay igsoon nga ang atong Ginoong Hesus dili lamang sa tao kundi siya sab ang Dios, kay doon na sa titulo o doon na sa nature mga kaigsunan sa iyahang iyahang kahimtang, nature niya bilang Dios. Praise God. Unya aside igsuon nga gitawag siya og Dios, hallelujah, ganang gitawag sab siya sa maong bersikulo gihapon og amahan nga walay katapusan. So tinaw kayo mga igsuon, mga higala, nga dili lang di ay si Jesus Christ ang iyang titulo is anak lamang. Gitawag sa dayib siya og kanang amahan nga walay katapusan. Nya so karon makita nato nga kung sa tawhanon nga kahimtang magod sa atong katawhanon nga panghuna-huna makaingon ta nga imposible kayo nga si Jesus Christ tagon sa anak, si Jesus Christ tagon sa siya og amahan nga way katapusan. Pero sa Dios igsoon posible. Ang mga butang nga imposible sa tao, posible magud sa Dios. Ang mga butang nga di mahimo o dili kayang buhaton sa tao, kaya magong buhaton sa Dios. Muna nga ang ato nga igsoon isang ato nga knowledge is dapat nakadepende sa mga itagiyas Ginoo aron asa atong masabtan kining pulong sa Dios igsoon. Okay? So mo to igsoon ang ato ang nahisgutan, no, nga nagsugod na siya sa pag tudlo nahitungod sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo nga gitawag siya amahan nga way katapusan. So aside nga siya anak bilang tao, gianak siyang Maria, gitawag siya anak. Sa iyahang nga pagka-Dios gitawag sa igsoon og amahan nga way katapusan. When we say kana ganing ang way katapusan igsoon dili sa the same sa tao. Nga tao tagon lamang siya amahan sa di pasyuta igsoon. Tagon siya amahan sa diha nga naa si anak. Tagon siya amahan nga doon na sa mga pamilya. Pero lahi kita compared sa Ginoo nga naman ang iyang pagkaamahan way katapusan. Kita igsoon temporaryo lamang ang atong pagkaamahan. Temporary lamang mga kaigsunan. Now, next is ang pagkaamahan sa atong Hesukristo dili siya limited, di ba? Kundi way katapusan ang iyang pagkaamahan, unlike sa tao nato. Nga naman ang tao igsuon haliya sumala pa sa Biblia sab nga dinhi sa yuta ra tatawag og amahan, dinhi sa yuta lang tatawag og anak, pero atos langit igsuon sumala sa Biblia tawgon na tag mga magsuon dito. Amen. Brothers and sisters na tawag sa Dios nga to sa langit igsuon pareha natang tanan. Wa nay lulo, wa nay lula, wala nay papa, wala nay mama, wala nay magulang, wala nay manghod, magsuon na ta ngadto igsoon sa langit igsoon sumala pa sa Biblia. Muna dili nato, praise God, masukod gyud ang kana ganibang ang kana ganibang mga kahibulungan nga buhat sa Ginoo kung si Jesus Christ siya gitawag og anak o niya gitawag sa og amahan nga way katapusan kay di ta makatupong sa kana baga ni ibang buhat sa Dios igsoon. Now, sunod nga bersikulo atong hisgutan sa sunod nga bersikulo dinhi sa Kolosas. Okay? Sunod nga bersikulo naghisgot di sa si kinsa man si Jesus o niya nasayra nato sa mga bersikulo nga atong nahisgutan kanina nga dili lamang tao si Jesus. Anyway, si Jesus Christ tao siya, pero ang iyang pagkatao wa na pabiling tao kundi siya usab usa ka Dios. No, sumala sa atong gisgutan sa Isaias 9:6 og sa uban nga bersikulo nga atong na tuki nini nga buntaga. Na porsyento igsoon sa Colossians 2:9. Okay? Praise God. Og salamat day no sa ato ang si Pastor Alberto Catalonia. No, salamat kay Pastor. Yun siya nga, amen. Salamat kayo. Og salamat no sa ato ang Facebook live viewers. Ang Dios magapanalangin katong tanamigsoon sa ato ang kinabuhi.
Praise God. O next, arita sa sunod nga bersikulo. Praise God dinhi sa Kolosas. Okay? Kolosas 2:9. Ato sa nga gikuha igsuon ang mga bersikulo nga nagpunting gid siya kung og nag-ila kung unsa gyud si Jesus. Okay, sa Kolosas igsuon ato karon nga sayran kining pulong sa Ginoo. Ingon nga gikinahanglan no sa ato ang pagpangalagad usap no nga atong masayran igsuon. Praise God ang kahimtang sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Pribilehiyo man ni igsuon nga kitagaan tagpanahon aron atong masayran ang pulong sa Ginoo, and aside na atong masayran igsuon privilege gini nga gitagaan tas Ginoo nga atong masayran no ang iya harapon nga party. Amen. Kaparty. Praise God tungod kay gitaw mga kaigsunan nga makatuki. Praise God kung unsa gyud ang Dios, pero gitagaan ta og kaparty lamang sa Dios aron atong masayran kung unsa siya. Pero munang naay bersikulo dunay Biblia, praise God, nga atong gigamit kining King James version. King James version ni sa igsuon. Praise God nga mao atong gihimo nga sumbanan no sa ato ang pagtuon usab no sa pulong sa Ginoo. Nya ato masahon dugang igsuon nga naghatag nato og impormasyon kung unsa sa Jesus. So sa Kolosas 2:9 makita nato igsuon ang kinibang klase no o pagpaila sa Dios. Praise God kung unsa siya nga klase sa Dios. Pagpaila mga kaigsuonan kung unsa ka Dios, unsa ka gamhanan ang Ginoo. And nagpaila igsuon, hallelujah, nga lahi siya compared sa tao. Kaya ang mabuhat sa Dios digid mabuhat sa tao niya. Kolosas 2 bersikulo 9 nag-ingon diha, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Praise God. Ingon diha igsoon sa English pa, Colossians chapter 2 verse 9, for in Him dwelt all the fullness of the Godhead bodily. Speaking of in Him igsoon, way lain sa ato ng Ginoong Hesukristo, nag-refer na sa atong Ginoong Hesus. Nga unsa man igsoon, unsa man di ay ang anaa sa atong Ginoong Hesus. Sumala pa sa versikulo 9, for in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Pasabot di ay ang kanang tibuok nga pagka-Dios mingpuyo diha sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Nan. So maklaro kay nato nga ang tibuok lawas igsuon sa atong Ginoong Hesus diha nagpuyo ang bug-os bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. No, speaking igsuon og kana baga ibang puy-an, praise God, unya ang nagpuyo dito tibuok gid siya. Wala sa gingon diha nga kana baga ning gitawag nato igsuon og dunay partial, dunay party nga ang party lamang mo kundi ang gihisgutan is bug-os kinatibuk-an. So giklaro siya nga ang nagpuyo sa lawas sa atong Ginoong Hesus bug-os tibuok, dili katunga, dili partial, kundi dili tibuok igsuon kining nagpuyo. Amen. Nga pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Therefore kanang nagpuyo mao na ang iyang pagka-Dios tibuok. O katong iyang gipuy-an nasay kita nga ang lawas kato nga iyang gimugna igsuon sa atong Dios nga maoy naghimo nga batayan o latayan igsuon aron kita makabaton sa kaluwasan. So klaro no igsuon sa Colossus chapter 2 verse 9 nga ang katuliyang lawas igsuon mao to say kato sang muluwas nato mo toy tawhanong kahimtang og katong pagka-Dios niya nagpuyo sa lawas. No? So gipuy-an ang lawas sa kinatibuk-an sa pagka-Dios. So
Mo na igsoon ang hemplo nga di nato pwede nga usaw nato, no, usa lamang si Jesus Christ, tao lang, di isab siya Dios, no? Kay ang Biblia naghisgot magid sa mga kaigsunan nga si Jesus Christ diha magid niya nagpuyo ang tibuok pagka Dios. So maklaro na to igsoon nga dili lamang sa naglimit lamang o nagtudlo lamang sa isa ka tao, kundi nagtudlo sa igsoon nga naa niya ang pagka-Dios, tibok pagka-Dios. Nya sunod nga bersikulo atong klarohon kini. Praise God. Dugang, no, mga paghatag nato og pagpasabot. Praise God. Pinagis pulong sa Ginoo. Hallelujah. Diha sa Juan 14 versikulo 10. Okay? Juan 14 versikulo 10. Mingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 14. Kunya naghisgot kini sa pag-ila kung si kinsa gyud si Jesus. Okay. Juan 14 versikulo 10. Nagyan ang pulong diha igsuon. Ingon diha ang pulong sa versikulo 10. Sugod ta sa versikulo 9. Okay? Sa versikulo 9 mingon diha, og si Filipe miingon kaniya. Mingon si Filipe igsuon kaniya, refer sa atong Ginoong Hesus. Ingon siya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. So ang gustong makita ni Filipe igsuon ang amahan. Unya iyang isultihan si Jesus Christ nga gusto niya makita ang amahan. Bersikulo 9, og si Jesus igsuon mitubag. Bersikulo 9 nagingon, praise God. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko ng pagpakiuban kaninyo. Og wala ka pa diya makaila kanako Filipe. So ang pangutana igsuon ni Apostol Philip mga kaigsunan is Lord, kinsa maging amahan? O gusto na ko makita ng amahan? Pero ang tubag sa atong Ginoong Kristo, Ginoong ang tubag siya, kadugay na akong pakikuban ninyo Filipe. No? Wa pagari ka makailan ako. O bersikulo 10, iyon siya. 1:14 bersikulo 10, wala ka pa diay magtuo nga kanang ako anaa sa amahan o ang amahan aniya kanako. Praise God. Yung sa rekonegsoon sa bersikulo 9 atong balikan usa nga nangutanas Filipe nga gusto na makita. Pero ang tubag sa atong Ginoong Hesus, ang nakakita kanako, ingon si Jesus Christ, bersikulo 9, ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Naon sa mangmingon man ikaw, ipakita kanako ang amahan. So mismo ang atong Ginoong Hesus gi-confirm niya nga kadugay na akong pagpakiguban ninyo. O pa day mo makailan ako nga ako ang amahan. Bersikulo 10, gitin-aw pagid sa atong Ginoong Hesus. Wala ka ba diay magtuo? Yun sa wala ka ba diay magtuo nga ako anaa sa amahan. Isa ko no? Ako anaa sa amahan. Og ingon sab siya, og ang amahan ani akan ako. So yun sa wa ba di ka magtuo nga ako anaa sa amahan og ang amahan ni anako. Therefore Colossus 2 bersikulo 9, ang tibuok pagka Dios nagpuyo kay Kristo. Og biyon sa Kristo wa ka pa di ay makaila kanako kadugay na akong pagpakikuban ninyo. Wa pagyapon ka nakaila nangutan na pagkinsay amahan. Ingon si Jesus Christ, iyang gi-explain sa unahan, ingon siya, ang nakakita kanako siya ang amahan magtuo nga ako anaa sa man og ang amahan aniya kanako. Yun siya, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kaugalingon kong pagbabulutan, hinuno ang amahan nga nagapuyo sulod nako. Iyon si Jesus Christ, ang amahan daw nga pagka Dios nagpuyo sulod nako. Iyon siya, mao ang nagbuhat sa ingon. Sunutin ako na. So mao ang nagbuhat sa ingon. So ang amahan do igsoon sumala pa ni Ginoong Kristo nga nagpuyo sulod niya, mao ang nagbuhat sa ingon. No? So mga kaigsuonan, praise God, ang dawi magod si Jesus Christ magod, ang panglantaw sa tao is si Jesus Christ tao ra gyud siya. Pero dunay punto
nga nagpunting sa atong Ginoong Hesus nga siya Dios. O mismo ang pangutanan ni Apostol Felipe, ipakita nako ang Amahan, Ginoo, ipakita ka namo ang Amahan, og igo na namo. To be satisfied, igsoon, gusto ni Felipe nga makita ang Amahan aron sila masatisfied. Pero usa ra gyud ang tubag nga klaro, igsoon, sa tubag ni Apostol Felipe, ang tubag, igsoon, nag-ingon si Kristo, kadtugay na nakong pagpakig-uban kaninyo, ug wa pa kadiyay makaila ka nako, Felipe. Ang nakakita ka nako, nakakita sa Amahan. Naunsa bang mingon ikaw, ipakita ka namo ang Amahan. So diha, igsoon, mismo ang atong Ginoong Hesus, praise God, naghisgot gid siya may tungod sa Amahan, og iyang gi-explain sa unahan. Wala sa mingon nga ako ang Amahan, pero yan yung gipasabot ba nga dili lamang sa tao kundi naasab niya ang pagka-Dios, no? Muna igsuon ang senaryo, praise God, ang pulong sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, praise God sa iyang pulong. Next, arita kay dali ra nitong oras, igsuon, wala na tay oras, praise God. Last nga bersikulo nga atong hisgutan, praise God, sa John 10:30. Okay, John chapter 10 verse 30. Ngayon di ang pulong sa Dios, o miingon jud mismo Ginoong igsuon ang atong Ginoong Hesus, praise God. Yun siya, verse 30, ako ug ang Amahan usara. Sa English, igsuon, I and my Father are one. So ang paglantaw magud sa tao, maghisgot na ganik are refers to plurality. Pero ang sulti ni Ginoong Hesukristo, ang Amahan ug ako usara. Usara gyud, dili mi daghan. Usara, igsuon. Muna nga giklaro gyud igsuon sa atong Ginoong Hesus nga dili diay daghan ang atong Ginoong Hesus. Lahi, dili lahi si Jesus Christ, lahi ang Amahan, dili lahi ang Espiritu Santo. Praise God. Unya doon na sa mga bersikulo, igsuon, nga di nato ma-take up karon tungod sa gamay ra matag oras. Praise God. Apan manginaot ko nga sunod nga panahon ato kining ma-take up uban sa tabang sa Ginoo. Hallelujah. Unya ikaduha, praise God, kini may igsuon is mao ni sa ang ato ang katuyuan, igsuon, praise God, nga atong mga ato ang ma-share kining pulong sa Ginoo pag ila kung si kinsa gyud sa Hesus.